Karong Pasko na matikdan ang managlahing paglihok sa presyo sa isda sa Bangkerohan Public Market sa Davao City. Sa pagpanubay sa GMA Superradyo Davao, dunay pag-usbaw sa pipila ka klase sa isda sa mong merkado publiko. Pipila dinhi ang isdang barilison sa 180 pesos gikan 160 pesos matag kilo. Matambaka sa 190 pesos gikan 180 pesos matag kilo. Hinuon dunay mga klase sa isda nga miubos ang presyo sama sa tulingan sa 100 pesos gikan 120 pesos matag kilo. Budburon sa 120 pesos gikan 130 pesos matag kilo ug bilong-bilong sa 130 pesos gikan 150 pesos matag kilo. Samtang duna say nagpabili ng presyo sama sa bangus sa 185 pesos matag kilo, tilapia ug danggits 260 pesos matag kilo. Apan giklaro sa mga fish vendor nga posibleng mausab ang presyo sa maong mga isda karong semana. Sanglit gilauman ang pag-abot sa dugang supply karong adlaw gikan sa General Santos City ug ubang ginaangkatang lugar.